Kining atong ebanghelyo nasulti ni Jesus before sa iyang pagpasakit o kamatayon. Yan ang nasulti. Munang naingon siya nga sa dili madugay, dili na ako ninyo hikitan. Pero nidugang siya, apan tapos sa mubong panahon, makita na usab ako ninyo. Kaya 3 days after sa iyang kamatayon, mabanhaw man siya. Og pruiba ni ana, nagpakita siya sa iyang mga tinunan. Pero ang ebanghelyo usab naghisgot sa interval time. Gikan sa iyang pagsaka ngadto sa langit ug sa iyang pagbalik unya. Nang gitawag natog ikaduhang pagbalik or parousia, ang pagbalik ni Kristo dinhi sa kalibutan. Mga igsoon, si San Vicente Ferrer sa iyang time kanang grabe gud sa muwali ani. Kana bang karon naman ta sa tunga-tunga no? Sa kasis langit. Natas tunga gahulat ta sa iyang sunod nga pagbalik. Kay tanan man na mabuhi ug maminatay hukman gayud ni Kristo. Kay ingon man di sa atong credo, mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Munang sa panahon ni San Vicente Ferrer, mo gini ang gisangyaw nga kinahanglan nga magbag-o kita, maghinulsol kita sa atong mga sala, kay moabot ang Ginoo nga maghukom kanatong tanan. Muna mga igsuon ko ni Kristo, dili lang sa panahon ni San Vicente, bisan sa panahon karon, makakuha kitag mga pagtulunan bahin niini nga unsa ka seryoso, no? Unsa ka seryoso kining maong butanga nga dili kita mukampante. Kay ingon tag, layo pa. Kay sa una bitaw ang sa human jud saka ni Kristo sa langit, gatuo man gyud ang mga Kristiyanos nga sa dili madugay mobalik na ang Ginoo. No? Sa dili madugay munang perting butana. Ning kamot gyud sila og puyo sa kinabuhi nga sumala sa ebanghelyo. Nya kita karon nga nagkat-on ta sa nilabay nga pila naman ka centuries ang nilabay, wa man gyapon mo balik ang Ginoo. So di na to na sa tan-ahon nga kana bang mahimo tang complacent, no nga sige lang magkuan lang ta, no, kay importante mga ibtag pasaylos Ginoo. Pero ingon nga atong Ginoo nga mubalik man siya nga sama sa kakawatan na nya inigabot niya, inigbalik niya. Nya di bitaw ta kapangandam. Medina ninyo kanang mabulaga na lang taba nga mubalik si Kristo. Ako bitong reminder kanunay, bisag di pa mubalik si Kristo kay bulagaon man tas kamatayon. Sumuni atong kanunay nga pangandaman mga igsuon. Pero ang punto nining tanan nga dili lang unta punta magbinuutan kay mahadlok tag impierno. Kun dili magbinuutan ta tungod kay nahigugma ta sa Ginoo. Kana ra gyud proper motivation. Kay lahi man nga nagbinuutan man ka hadlok og impierno. So nabuutan na day ka tungod sa impierno. Mahadlok ka. Ang sakto nga nagbinuutan ta, magtuman ta sa Ginoo tungod kay nahigugma man ta niya. Nya nabaday mahigugma na musupak sa iyang hinigugma. Nabaday hinigugma nga magpasipala sa iyang gihigugma. Di ba? Nya mo ni kanunay nga gisangyaw ni San Vicente nga dili gyud ta malayo sa Ginoo. Mara gina ang gisangyaw kay moabot ang Ginoo sa panahon nga dili nato damhon. Munang karon nga nakadungog ta ning iyang mensahe, di na ta magpagahi-gahi pa sa atong ulo o sa atong kasing-kasing. Mulikang kita, no, mulakang kita diha sa kausaban sa atong kinabuhi. Nga mo desisyon kita nga sukad karong orasa sa dihang nakadungog ako sa pulong sa Ginoo,
musubay ako sa iyang mga pamaagi. Kay nahigugma man ako kaniya. Manindog.